Yes mga kaigsunan, maayong adlaw ka natong tanan. We're here sa Doros Academy nga nahimutang sa Maya Compostela, Cebu mga ka-first. Din kining maong facility mo gigamit aron sa pagtabang sa atong mga kaigsunan nga giingong nagumon sa ginadiling drogas. Kining mga facility mo maghatag kanila og bag-ong dalan alang silang kabag-uhan na unya. Suman sila giingon nga naulipon ani nga ginadili nga drogas nga mo'y mismo nakaguba sa ilang kaugalingon o di lang sa ilang kaugalingon nakipusab ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kini mao ang facility nga diin magkat-on og mukat-on ang atong mga kaigsunan nga giingon kanhi nga naulipon sa ginadiling drogas. Pinagi aning Surrender to God Recovery and Renewal Program sa Archdiocese of Cebu o sa Commission on the Laity. Dinhi nila makatunan ang ila unyang pagabuhaton o pagatamtamon nga mga kabaguhan sa ila na unyang pagawas nining maong pasilidad. Kini ang lugar doon na adunay pagkinabangay. Gingon ni Jesus na ay lang ta Jesus sa buhat dos uno nga dos patro. Buhat dos uno nga dos patro ha. Katong gihandol na ang dyan lito gahapon. Last gabot ko dyan lito, last topic ko doon. Lindot kito na topic. Lindot kito si dyan lito mo to dyan lito. Kabantay mo, pag-lecture niya na itong tima niya gapon, pag-praise, pag-pagdaig. Pag-bukal tayo yung kasing-kasing. Mo man na siyang switch ng pagdaig ka. Katong dito sa buhat dos uno nga dos patlo, ang mga apostoles mga apostoles dito sa kalugar, itawag nila og upper room. Hindi mo na nigon. Pero sirado lang kayo, manibintana niya. Ito na bintana niya, sirado lang. Sirado sa puntahan, nga, kaya nahadlok lang sila. Ito sa tutungura ba? Tigong sila, no? Diba mo pila sila kabuok? 120 sa tutukan. Appeal si Mama Mary. Padayon lang, padayon, padayon. Padayon lang, padayon. Sa tingong mga dungo. Ang experience ba na humanin ako akong banit nga nga seminar na gitaron ginako kinasing-kasing ginako
So ang ako sa pagkampo di siya magampo sa unay di. Nagtuo ko wala na kuan may bili ba. Pero karon ang pagkampo kay day mudun mo gid akong Ginoo. Pas Daghan Salamat. Daghan nakatunan isa-isa sa piling ko kasalanan tayo pagkunan kung naano kabila sa kasalanan na meron pa na sa i-share sa kanya kaya sinabi daghan nakatunan ang paminaw ng kamati pangununa hindi na kayo pugat huwag naunta pag-uwi na to madaya mo rin ito Kasi lahat diri sa SUGOD pinatulungan akong nasinati po namin ako nasinati karon ng tagaan ko kaisog sa pagpalog sa paglabaw sa pagpangita sa kaya nagtanag natin talaga dili imposible ang tanan para sa inyo. So maraming salamat sa inyo. So simplify lang ha. Okay lang di marang sa inyo importante simbolo raw na siya. Sa tag sa palingon ninyo, ayaw pagdalihan sa inyong pagkampo. Ako sa rimbaw, sa teribaw, ang paminaw ng kamati pangununa hindi na kayo pugat huwag naunta pag-uwi na to madaya mo rin ito kasi lahat So with love in our hearts, we offer you everything we have. Oh our Lord. Yes, mga kaigsunan, mao ni ang graduate sa Surrender to God batch 2021 sa buwan sa Oktubre.